Gikondinar sa liderato sa Police Regional Office 7 ang kalapasan nga nahimo sa tulo ka mga senior police officials din sa Central Visayas. Ginilibuhan sila human masakping nagduwa of golf sa oras ting trabaho. Ano ang report? 7 strongly condemns a blatant violation of the 3 police officials assigned in Central Visayas for playing golf during office hours. Kini ang mensahe sa liderato sa Police Regional Office 7 nga gibasa ni Police Brigadier General Domingo Cabillan, Deputy Regional Director for Administration. Ang mga nalilibong pulis nga silang Lieutenant Colonel Dennis Artel, PRO7 Controller, Lieutenant Colonel Richard Badang sa Finance Department o Lieutenant Colonel Glenn Mayam sa Drug Enforcement Unit, tuwa na sa National Headquarter, samtang nagpadayon pa ang investigasyon. Gipasalig ni Cabillan nga dili mapiktuhan ang trabaho sa PRO7 sa pagrelibo sa nasong mga police officials. Samtang gitugaan sa PRO7 nga nasayran ang pag-golf sa tulo pinaagi sa impormasyon gikan sa komunidad ug gi-validate mismo sa PNP hinungdan nga nabuking ang gipanghimo nini. This is part of the internal cleansing ng drive ng PNP organization nato na for those police officers found violating the policies, dapat i-imbestigahan. Tungod nini, naka-strike 1 na si Police Brigadier General De Leon tungod sa gihimo sa iyang mga sakop. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.